upat na yan. Maulan gihapon, gikan sa pagsugod, hantod karon. Unsa? Ana, kadlaw na ni uli, wa man gid ang anga. Kadlaw, may pag-iyan na lang tong pahaponan. Sakit siya. Gainom. Apa baka ni saya kwartar no? Birthday ron si ang anak. Ako lagwa na tusod yung takaron. Kaan kong tawhana. Narang amaw aga hagok-hagok pa. Ganganga. Sus ginoo ko intahan. Ano ni resulta sa mga taong kay og tumban ang liog ambot lang dawal ang gila. No? Gilamok. Pamaa kasi yas lamok. Asa kang kitaka ani ron? Gangang nga sus lamiag yun. Bed, agbatong ba? Sus, ambot lang. Ambot lang. Babagan kwarta siya ron. Listo lang yan ay buwan ay kwarta ng tawhana ron. Mauna lang na iyang kwarta. Okay lang na iyang kwarta. Sus, ginoo ko. Huy, gana. Bangon ya, bangon. Asa imong kwarta. Nahurot ni mo glala. Sab ka nga, puti mang sumukan mo, tuog ta. Asa imong kwarta mo na lang imong kwarta. Ha? Sino imong kwarta? Dami na sa pitaka ragod. Ha? Kailan na, bilin di ay. Nga. Nga na, bilin di nga. Kana di ay, kwarta mo na. Nangayo kanako paglakaw nimo nangay kay kwarta. Mao. Pila akong pangayo. Kaya pila man sobra nimo, be. Isi tag pangutana ni. Mao ganin na sobra kayo po, be. Ang nilakaw tayo, gabiin. Iya. Ang akong pag-adto. Mo ana diha. Ako dire budget kayo po. Ikaw dito. Perting waldas nimo, waldas. Wala silang mo rin nabili na to. Ano niya no? Nabilin pang motor ug asa gibilin kay perting hubuga. Nya, saan na ron? Naraman itong motor ko. Muari motor. Wala ka motor mo. Wala ka to. Muari mo ito. Wala ka to motor dire, wala ka to driver. Wala ka to Dili driver. ba? Tangas to the resto ah. Dili ako din yung kwaon sa'yo. Gusto ako itong kwaon dito kay... Ay, ma'am, bilin ito. Ibaw, biya tani. Asa may pinakasipte? O, be. Birthday ko na sa mga anak, be. Aman, budget sa, kuan. Bisag magpansit lang ka, magbihon. Tunga sa kilo. Asa yung birthday? Ano nga, gadam ko ang gabata? Di ba, 25 mo ni siya? Oo niya. Birthday din niya niya, 25 din nun. 24. I-advance. At dispiras dahil. I-hold na to sa dispiras nga naman. Ay, kung kuan kay galagot ko. Be, ari. Tana, ganit tangan nung... Ayog, iliko ang istorya kay ang atong gisgutan ng kwarta sa imong pitaka. Mao gani, ay sa kani. Ano nga? Ay, naku, si palabig suko. Samtang kayo na. Muta na sa kumakalang. Namuta ni mo ay. Gimuta ka. Muta, taka mo lang ka. Sabi na. Mumho mo na, God. Mumho, dili, muta. Mumho sa imong mata. Nikaon din na imong mata ug kanon. Taong kay. Hindi ko, mabitaw nga, nangutana ko kay. Ang kwarta ari kay udto na. Unyar, ay sa, asa man birthday kini? Dagan mo tag-anak, upat ni kabuok, asa may gibirthdayan to? Oh, sa kadaghan sa mga wala ka memorize og unsa nang mga buwana, mga tuiga, mga pitsaha. Ano, di mo ka memorize nga? Be. Kay memorize ka. Ay, sakto. Birthday dero nimo. No, Ay pagkakuanggol nimo. Nganong nako man. di pa ni kara ko anak. Okay nga naman ang birthday ko na ko handa. Wala. Gihandaan ko nimo. Di ba ikaw may akong kamabuangan siguro? Di ka magtarong ron. Pulungan kay liog ron. Isuga gini.
Be, Kira de birthday de akong ipangayo nimo, are. Be isa niya na. Mo great sa kuan ni Dodong. Birthday din ni mo Dodong. Nya pila na edad na to ron. Lagi apa edad. Astel dota. Lingawa gid ako. Pareha gikaliwat kasi mong inahan. Ay sa tagaan na to imuhang inahan Dere. og budget dong para birthday din ha. Kamang tarong ka na ko ron. Ikaw ba? Ay sige isuk-isuk. Gusto man lagi na ron ang imong pangandoy. Makapalit lagi karon. Be. Para kay Gihinay-hinay pa. Asa mo bang sod ana? Namay sod. Amang sod uban ana. so Pero bakang marunong nga. Silpitan yan maayo sa iyang mga lisensya, mga unsa pa na diha. Yung di bulikato ng mayos, di kitaan. Tarungagin ko. naka ng taong kay. Be, pila lagi sod sa pita ka. Tugaan lagi ko nako, pila sod sa pita ka. Libo ka pen. Lebe ka pen. Sus lamian. Ano man? Lebe ka pen, libo ka pen, libo. Libo ka pen. Lebe mut ka. Nyagamot. Sus, nyagamot ka. Kanang dagwaya ka. Ilan ako ana. Why sila na kay ano mo palit ka dito? Ang akong pangutana. Pay lagi. Unsa may gusto nimo? Mo palit ka o mangutanar ka? Pay lagi sud sa pita ka. Mangutana pa man kag pilay so. Nga Nalibaw day. ka nga nakainom. Malimot ta. Nanong dag mangutana di pwede mangutana. Apoy ba? O sige. Ikaw na una. Pila sud sa inyong pita ka. Ang akong pangutana. Si Pila. Ano mangutana mo kag Pila? Aka na si Pila. Silingan na to. Ana diya nagpuyo. Ay kung kabuang ay kung kabuang. Unsa ba ka nga? Mangutana mo ka ng Pila nga. Makakailan na ato ang nasilingan. Ay kung kabuang ngayon, ay kung kabuang naabot man kag pila. Akong pangutana. Pila ang sod. Pila day ang Be, ana na lang. 1-on na lang na mas buot. Ang birthday na lang sa mga anak niya. Pero kahit ko dito, itong kilo nga, pansitonon. kana. Be, aray, Sabutay ka bala ka. Kay bisig listo, lagi ka wa ron. ko kay baw og Mm, pila ang sod. Si Pila hindi na pwede masud sa pitakas. Pila gud kay dako mo kay na ato ang silingan. Di man ka magtarong, ay, di man ka magtarong, pagdali, kay udto na. Yan. Ay ka bala ka. Dengan na pa din. O, daghan di ay. Tapay usa. Si usa. Imo na sang Ay, ipangutana. Pila sa ganiya karon abot sa ka sa usam. Sige ka panghisgot anang tuwa sa mga lasang hinoon. Kanang usa ato na sila sang. Oh. Dala para di si mga anak budget na. Pagpalit og usa ka kilong baboy dayon. Ikanibala na pagpalit og cake unya iuli pa kita ko sukli kay gamiton pa na ako ng lakaw ra ko. Abi nimo iniglakaw na ko. Dagan kayo nga naghuwat. Sige. Bisin pag birthday kong anak mulakaw kay maadto ko sa Bohol. Basta gusto ka mo tila og plain cake na ko. Ano na? Cake, me, kayo rin. Birthday man sa mga anak di palit ka ni cake. Ika na budget na ay wag sige. Suko kay sige ka pangutana pila ang suod sa pitakas pila. Kwarta ang suod sa pitaka di pila. Unya, mingo bagyo ka nga usa. Ano nga mo iskutan man mo usa. Natuan na naman sila sang. Usa ka kilo nga pansitonon. Napay baboy. Tag pilang kilo sa baboy. Tag 200 tapid. Wa na ko. Napay cake. Tag 400. Pila din akong suod nimo. Wala di ka kailangan ni di ay. Papaliton. Pila ka rin na. Papaliton ko ni mo cake. Kikan tanoong ka. Kikan tanoong ka. Kusama ka. Magsiki minum kag bugulbol ng birthday ron sa mga anak. Budget na. Pila ka po kay mo ang palito na ngatan na akong gingon. Baboy, o mga patsitonon, ang last cake. Pagka animal dai nimo. Usa man ko nay para nga mapaigo ni ako ning kunis-kunison aron mapaigo ni. Kaya aron madaghan. Mahala na ka. Pila man ina. Nangutana sa sig pila. Ika di. Pila lagi na.
sa doon mo tanag pila nga man ka ng pila. Pila ganina sa imong tan-aw. Ikaw, pila man istan ani mo? 20 ra man nag-usag gatos. Ingon ka nga di ko masin pangutana ng pila kay atong kana sila.